Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Usa ni kada kong milagro. Og di na ko malipong. Kalma lang, Papa. Tawagon ako si Dr. Tricia. Ato siyang panhiyon. Aron nga iya kang ma-check up. Check upon kini pagbalik. Palihog Nelson. Paanhia ang mga doktor. Gusto na kong mukaon. Gusto kong muinom og tubig. Pastilan, sir. Usay gini kadakong milagro. Medyo nalagsik na pabalik ang kondisyon ni Sir Piping. Nalipay bitaw ko, Badong. Gusto ko nga ang mga doktor mismo moingon nga hingpit na gyung maayos, Papa. Pero sir, kuha ka nang check upon ka ang nagbalik si Sir Piping, sir. Oo, natural. Dadon sa Papa dito sa ospital karon dayon. Kay tuwa man dito ang mga equipments. Tanawon la dito kung unsay mga improvements sa kondisyon ni Papa. Sigurado ko, sir. Mamaayog yun si Sir Piping sa hingpit, sir. Maayo unta, Badong. Maayo unta. Magpaabot lang taon niya sa sultis mga doktor. Oh, anong imo naman sa nagilampan na bultan? Iglagot ko. Ha? Di ka sabara kung maayo ang doktor. Kaya wagid sa inahimo aron pugna niya sa papa nga mo tumara sa tambal ni Edana. Kabubuton maguna si mong amahan, good? Bisan pa! Namakot unta sila gahom aron mo babag. Oh, sila ra gyapon mauawa na kung simba ko og mamaayo ang inyong amahan. Oh, dako rang insulto sa ilang profesyon. Nagilupig lang sila og barangan. Mao na akong giingon sa doktor. Sila yung tanan may mauwawan ini. Pastilan, kung daghan ang mahibaw ini nga maulian gyud ang inyong amahan tungod ni Idana, usatas mauwawa na ni. Sagdi lang. Dagan patag mahimo, Ronnie. Makabaws rata ini mga tawhana. Labi na ni Edana og sa ko igsuon nga may laki. Usa may mong hunahuna karon? Basta. Muabot ra gid ang higayon nga makabaws ra gid unya ta nilang tanan. Dada! Oh, Mak. Nilo ka, Mak. Hain mo si Dana. Ha? Naman siyang kwarto. Naara ko dali tiya. Marika ragod, gawas ragod din ni Dana. Dapat paragod. Ngano man dayon sa mga balita. Ang balita, Puldo. Oh. Kay si Sir Prefecto, maayo na ko no. Ha? Mawa, Mak. Din magkakadungog anong balita, Mak. Sa mga tao, Puldo, sa ato na sa mga silingan din eh. Maulagay. Naayo lagi ko no si Sir Prefecto tungod si mong tambal nga gihatag niya Dana. Mao ba tiya? Oh, malagi manawag si Badong na ko lagi. Tawagi. Pangutan ako dun sa katinuod ang balita. Ay, akong tawagan doon. Tawagi, dayon aron may bawaan na to kung unsa gina katinuod. Maulagay. Kadot. Asa mo itong akong cellphone. Katong murag sip card. Pastilan, madato na kita ini, Dana. Madato na kita. Tampaw na agad. Ganun nag-iskot naman sa kagbadato, Imak. Ay, natural. Nalimot ka sa saad ni Sir Perfecto nga muhatag siya dakong premyo ni Dana kung mamaayo siya. Ay, ayaw lagi pag-una ng premyaw. Ang importante nga naluha si Sir Perfecto. Bitaw tiya. Okay raman kaayo ba? Bisag wapay ganti. Mas malipay ko nga naayo na siya. Dako na kayo ng ganti para nako. Magutan na siya kung balik, be. O naghatagan ka ganti mo, balibaday ka. Oh, depende tiya. Ayaw nang dipindi, uy. Kinang lang paninglon gidato sa siya gisaad, di ba? Maulagay. Oh, maulagay. Hilom gani damak. Maulagay, paghilom. Ikaw no. Naong yung kikakwarta sa tao, noy. Ang ako, Puldo, gapahinomduman lang, aron dili malimot ba? Taba daw. Ayaw na ra ba? Hilom, noy. Mahinom damog sa dili, Mak. Wala na kaso. Kay ayaw
Ayaw kalimot nga si Sir Perfecto, dako na kay nagnatabang na tuntanan din nga gihatagan ta og mga luna sa ilang gayutaan dinhi sa limukon. Lahi manggod na puldo. Misaad manggod siya, ni promise manggod siya. Maulagay. Pagilom na da. Nganong ikaw mo si agrabyado kayo, Nga manggani na magunaw na si Dana, nga siya mo'y nagtambal ni Sir Perfecto. Nagpahidomdom rabang ko. Wa may daw sa akong gisulti puldo. Ay, sukway. Sayang kayo kung palabyo na ito inihigayon agad. Dako na kanina itong bintaha. Hilom na gay. So, kitong yung lamisa rin. Kita diha. Awaron, usa na rin tiira. Pasag di si Dana, kung sa iyang hukom. Di may mo nga ato sa tudluan. Respetuhan ato ang iyang katungod. Salamat kayo sa inyong pagsabot, tiyo. Kibot mo Yeah. bangima. Tibag na diha. Pero ayaw lang mo kabalaka. Ang importante nga, nakatabang taog ako sa katilingban. Maulagi. Ilabi na cute sa mga taong nagmasakiton. Bitaw. Para nako, dako na kayo ng ganti gikan sa Ginoo nga gihatagan ta niya og hiyas nga makaayo ta sa mga masakiton. Maulagi. Oh, Muna'y gusto. bitaw. Ayaw ka bala ka, Dana. Ipadayon na ng imong kabuutan kay kami. Padayon ming musuporta nimo. Bisagon sa pay may tabo. Lingkod, papa. Salamat, iho. Hain ba si Leslie? Nganong wa magyug ko makakita niya nga miduaw siya nako. Sukad nga mibalhin ta sa ospital. Nabisi lang tingali sa atong mga negosyo, papa. Pero nganong di man siya motubag sa atong mga tawag. Maunay, wa na ko ibaw papa. Kung mukontak ninyo siya, ina nga nangita ko niya. Ako rin mahibawa na, papa. Ako siyang ingnon. Marta, ang tambal. Ay, diara sir, Papa, inom mo na yun Kinahanglan pa ba na ko, Nelson, nga maayo naman ko. Kinahanglan gihapon, papa. Support man gihapon ni sa imong lawas aron nga mosamot ang kalagsik nga imong bation sa imong kondisyon sa lawas. Kondisyon ko, Nelson. Ako nang giingnan ang doktor nga di na ko kinahanglang mutumar og lain-laing mga tambal. Naulian ako. Pero, papa, Manlakaw hinuunta, Nelson. ha? Asa man ta? Gusto na kong himamaton si Idana sa ila. Pero, kinahanglan nga mopahuway una ka, papa. Kung gusto ka, ako ipakuha si Dana sa ila. Aron nga mahimamati mo siya pagbalik. No, Nelson. Ako mismo, mo'y muadto niya. Pag-anda mo gasa para sa ilang pamilya, kay mo pahalipay ko niya. Kanong wa man nimo tubaga ang ilang mga tawag? Wa ko interes. Moadto ako sa amo kung kano sa ako ganahan mo adto. Well, di tagyo ka na. Huwag na akong ganahan mo. Nagmatinud-anon lang ko sa kong kaugalingon, Ronnie. Ang man sad no kung magpinasti ko sila tubangan. Wa pa gid ka malipay nga naayo naman gid kuno ang inyong amahan. Pero pwede balik-balik ang pangutanahan, Ronnie. Naibaw na ka kung unsay naasa ko na una. Relax lang, honey, relax. Ang ako lang ba, mukalma lang muna ta karon. Kay isod kayo nga madudahan ta sa itong mga lihok. Ilabi na nga naulian na raba ang inyong amahan. Maglakot yung kung maguna-una ini, uy. Kung natiwasan pa lang unta to ako amahan, mas malipay pa ko. Kaya wala na unta tayo problema ng una-una. Mao gani, samtang ingon ini ang sitwasyon, mukalma lang muna ta. Sakay-sakay lang muna tas panahon. Lisod kayo nga mupakita ka og kasuko nga kita ra gihapon. Mo'y mabutang sa dakong alanganin. Nakasabot ko si mong punto. Ang mayo na itong buhato, no? Imong paraygan og mayo ang imong amahan. Kiba man ko nga mas pinangga ka niya ay kumpara ni Nelson. No. Nasayop ka, Han. Mas pinangga niya si Nelson kay nako. Ikaw ba yay babae? Nalimot ka? Mas panggaon juga niya. Ug aron gyud mo pabor ang imong amahan diha nimo, kinahanglan nga imo siyang paraygan permi. Hangtod nga mo pabor siya diha nimo. Ha? Wala gyud ka masuhitos batasan anang ako amahan. Sukad pala sa una.
Istrikto kayo na kung imong parahikan. Mas maminaw pa na siya ni Nelson kay nako. Mao gani pangitaay gud og paagi nga makuha nimo ang iyang simpatiya diha nimo. Okay. Ayaw ka balaka. Sundo na ako ang imong gisulti. Ako nang buhaton nga dili ta masabtan ni Papa. Kinahanglan gyud aron dili ta mapiki. Ako, Idana, igo lang ko misulti kung unsay husto. Kay saad bang gud ni Sir Perfecto nga muhatag gud siya dakong ganti nimo. Busa ayaw gyud balibad. Unya bungat gud ko pangutan-on ka kung unsay imong gustong pangayoon. Nagkasabot man ko nimo tiya. Gusto man ka sa imong gisulti. Pero sa Sir Perfecto lay atong agdon kung unsa may iyang ihatag nato. Ay, gusto na ko, no? Nga kung mangutana gani siya nimo kung unsay imong gusto. Inagid gid kinahanglan ta kwarta. Kalain sa daan na tiya, uy. Nga ako gimuingon og kwarta. Siya ra gyud atong pagbuton lang tiya. Bisag unsa. Madako man o magamay, wa ko'y problema. Ayaw pagsugot adang gamay, uy. Kinahanglan mga yugag dako. Ayaw lang tiya, uy. Di maguguganahan nga moingon anak nga to ni Sir Perfecto. Bebe. Unsa man dagi mo isulti kung pananglit pangutan-on ka. Igo ra gyud ko moingon tiya nga siya ray bahala. Mao gani, kung tunulan kag milyon, dawata gyud. Ay, sobra ra sa tingali tiya kun minilyon. Bisag gamay good. Ato gihapon dawaton. Kinahanglan nga maminaw gyud ka sa kong tambag, Idana. Nabay panultihon nga ang kahigayunan kausa ra gina manuktok. Busa para nako, kinahanglan nga mubungat gyud kag dako. Mayo! Uy, Mayo! uy hala. Si Buds, Tuloy ba ho? si Buds. Kauban niya sila si Sir Nelson o si Sir Perfecto. Hala, may anay gid ay sila. Pulto! Pulto natin mga bisita pagdali! Diha lang una ka ha, Idana. Kaya ako silang pasakon din his pantawan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!